karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Just remember, darling. Busog na ka? Oh, busog na kayo. Karon, isulti na kung unsa na imong surprise na ako. Mabdos ko. Usa! Oh, Justin, mabdos ko. Sa imong baby. Kining, kuan, sigurado ka? Ha? Sigurado ka? Yes, of course. Dili mahimo nga masulti ko nimo ini. Kung dili pa ko sigurado nga mabdos ko. Oh. Oh. Love. Hey, unsa man ka? Wa ka malipay nga mabdos ko? Imo yung baby. Dili ka proud nga ako ang mommy sa imong baby? Nalipay man, pero Pero unsa? Oh. Wa ka malipay, no? Oh, unsa man? Naglagot ka may mabdos ko? ha? Dili sa ingon ana. Nalipay ko nga doon na ako'y anak. Mausad na nga akong gipangandoy. Pero Unsa may nakapero sa akong pagmabdos? ang imong mami ba? Mapatay ko sa imong mami kung may baho siya nga mabdos ka. Ako ni bahala sa akong mommy. Ang imong buhaton, mao nga mangandam ka alang sa tong kasal. Oh, usa. Mangita taglaing dapit nga magkasulti ta. Di ta din eh. Okay. Ada ta magsulti sa akong kwarto din sa beach resort. Dili mahimo. Adto ta sa layo magsulti. Kanang way na kaila na to. Okay. Mao man ka na imong gusto. Let's go. Unsa ba kay gibuhat ni Justin nga dili man siya motupag? Ganahan na kay kumusulti ni Justin sa nahitabo. Ug sigurado ko malipay gid siya sa akong ibalita niya. Gawas no naming mo pahibaw sa tanan nga minyo nami. Okay. Niya na magitas baybayon. Layo na tas mga tao. Unsa man ang gusto nimo isulti? Nganong igo naman kang nanghupaw? Justin, ayaw kong pakulbai, ha? Mara, may lain ka na bang gisultihan ba yan ng pagmabdos nimo? Wa pa. Pero, nagplano ko nga si mommy ang una na konsultihan. Siya lang atong problema, dili ba? May lain ta problema. Ha? Pag sure, uy. Sigurado ka? O sa may problema? Doon na kailangan nga pamabdusan? Wa, Oh, Mara. wa maka, di ay. O yung anong mura makagbikaging diha. Di na makahapit mo tingog. Nakalitan ako sa imong gibalita karon. Wa ako magtuo nga mao na ang akong mabati gikan nimo. Justin, wa ko makauyan ang reaksyon ni mo, ha? Wa ka malipay sa kong gisulti. Oh, si Alice. Justin, tupag ako, please. Dili ko mahimutang hangtod nga ako ikasulti si Justin sa nahitabo. Dili ko makatug hangtod nga dili na ko ikasulti si Justin. Tawagan na ako siyang usap. Nabisi lang tingali ang akong bana. Mamawi na gyud ko ni Justin karon. Ako na yung isinggit sa tibok kalibutan nga minyo na kaming duha. Justin, isulti na ang gusto ni mo isulti. Ano mo na makagnaamang diha? Mara, kinig. Naglibog ko. Agad sa may magikalibgan, ha? Justin? Kuan, wa mo sa kong nahuna nga mumabdos ka. Oh, kung dili ka ganahan ini, ato lang ni ipakuha. Usa? Ayaw, uy. Naunsa ka. Mao na nga akong gusto. Nga makakita ako sa kong liwat. Haon ya lagi. Ngano mo ra makagniungot diha?
Burong kag nakurat og maayo nga mabdos ko. Um, Ang gusto na ko mabati gikan nimo, mao nga magpakasal ta. minyo ko. Unsa? Matod ko. Minyo ko. No! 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 Mo nang tinuod, Mara. Mo nang tinuod. Minyo ko. Ug si Alice ang akong asawa. Nanong namakakala ko! Pasaylo ako, Mara. Pasaylo? Mura ni mo isulti na ako! Mangayo lang ka pasaylo! O di mo na na! Magbuwag-buwag na ta kay mabdos na ko! Ha? No way! Miss Mara, Mara! Mo na ka na itong nasabutan, dili ba? Ayokog ina! Nagiduwaan lang ko nimo! pero sa sinugdanan, nagduwa rata, di ba? Kung para nimo nagduwa-duwa ko sa kong kipuhat o ba nimo pas nasayop ka? Oh, si... Seryoso ko sa kong paghatag nimo sa kong tanan! Seryoso ko, Justin! Mara, ato ning istoryahan og tarong. Sabutan na to nigmayo, okay? Kasal may akong gusto! Oh, usa. Dili ko musugot nga mumabdos ko nga wa ko'y bana! Pero ipaunsam na nimo. Di na ko makasal nimo. Kay nakasal na mi si Alice. Usapan na! Nga nung wa ka musulti nga magkaayon day mo, ha? Kisa pala ilibaw nga kasal na mo sa Alice, ha? Giilad lang day ko ninyo? Si Romero lang ang nibaw og waya na uwa na ilain. Bisan sinoy timoy, wa may baw nga nakasal mi si Alice. Oh my God! Ano, ay? Mara please. Kinahanglan aton sabutan sa kalma nga pagkasabot. Madapan ni kalma ni mo nga mabdos naman ko! My God, Justin! Misulti yung takas tinuod! Aron malikayan ako pag mabdos! Sorry. Kalit siyang kinabuhi, ah! Mag-usa naman ako ini karon, ha? Mahimo na lang ko ni mong kabit karon, ha? Mo ba na mahitabo na tong duha? Ambot. No way! Ipakuha ko ni bata, No, ah! ayaw. Dako nang sa Mara. Kung dili ka gusto nga ako ni pakuha, kinahanglan barugan ni mo kung pagmabdos! Pero mapriso ta kung ako ng buhaton. Pwes buwagi si Alice! Oh. Palayasa siya! Ha? Maura ng bugtong paagi nga dili na ko patyon kini bata, ah! Imong buwag ka ng imong asawa o kita ang magtipon! Di lagi mahimo magtipon ta. Kasado ko. Pwes problema na nimo! Oh, Mara! Pitaw eh. Unsa man kita buha. Nganong may mabdos magid si Miss Mara. Oh, nanawag na sad si Alice. Di pa ko ready nga pakigsulti sa akong asawa. Lapit naman dahil mapuntag. Usa ba ka din itabo ni Justin? Ngano dili man siya mutubag? Musayo na lang kong trabaho. May bisita na ba si Madam Carla unya? Buntag na lang. Huwag ko makatuog na. Ako ay ining problema ha, oy. Kalapad sa uuwi ni. Miss Mara. O yan, saan may plano ni mo ron? Justin, dili mahimo nga magpakahilom ka lang. Kinahanglan mo plano ka bahin ako og sa baby. Ipadayo na. Unsa? Nagkinahanglan kog anak, Mara. Gusto ipadayo na. O kinsa man akong paangkonon nga amahan, ha? Ikaw ba? Deli. Unsa? O kinsa man ako itudlo nga amahan ini? Si Romero? Maguna-una ta. Pero sa pagkakaroon, kung mahimo lang, ato lang una ning isikreto. Itago ni nato? Natural, tungod kay minyo ko. Lisod kung may bawaan ni Alice nga mabdos ka. Ug ako ang amahan, ipapriso kita niya. Unsa? Kinahanglang ibutang na to sa siguro ang tanan. Maglayas ta. O, unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig?
Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!